Apa? Kilis na ba? Kilis pula? Sumula sa klase niyo, day? Uy. Masiti ko rin to. Surasa? Masiti ko rin to. Hindi pa di ka mag-ilis. Sayas naman. Ano to? Kaya ina. Manajud tahu ko kalipang. Asal ka to Jarel? Miskwila na ba ka to Jarel? Kilis na ba ka to? Gilis na giday. Hey, what happened? Yatis gapuha din akong anak ko. Karon pa dyan ko kabantay nga gwapo giday kay day. Karon pa di ka kabantay. Dugay naman ko gwapo. Yatis abino ang dadong. Ay ko ina nga liwatan ako. Kanay mo kagwapo dong. Ako sa una, kanang pangidaro na, pakim jud kanan ko uyab. What? Ikaw na kay uyab. Wala pa kay ganahan ako tiguan pa nako. Yang anong di gana kag tiguang nimo, anong di makamuyab? Ah, kasabaan pa lang ko. Kasapan. Anong kasapan maka? Kay magkuha pa man ako. Asus kandara di problema ni bodong karon makauyab na jud ka ni dong. Kuan ka ni dong, kana ganing maguwang ra nimo, maibgan ka nimo dong. Maibgan ka nimo. Sayo dong kina dong. O mga saba ka na siya dong. Kasabi ipon. Imanaon din na. Kasabi mo tanawa na dong hilo na. Nganong mahilong pa? Alang di mahilom nga. Imo kung kasapa di mahilom jud. Mo na style sa mga kanang idara na nimo nga panguyaban nimo nya mahadlok ang kasabaan mo na style. O mga saba ka ni kasabi po daw. Sunod. Gege. Ani makuyab na jud ka ni. Magsakit jud ilang dugan. Oh, kasabi po mo hilom lagi na lagi awan niya. Hilom lagi na. Sabaan yan ako. Pero kadiyot sa anang palit sa atong patis dong ka kay mamahaw sa tadaw. Ah, patian mo hagbay di giingnan ko mo wapo kay manugo or di ka di ay. Oh, natural mo ginasugoon jud ti ka dong palit sa atong patis dong ka. Dukayan Jerel. Gutom na kayo. Uy, nalagay sa papapadari mo flag di ko di. Hey guys, palit ako suka guys. Wow! Ang galing! Galing mo naman! Ayo. Pepeg suka nga gagmay. Isa. Suka ako ng gagmay. Palit ang suka. Palit ang suka guys. Suka mo tagin. Suko si Kuya. Saan ba tayo subukan daw eh? Subukan pati dugaya. Daraw. Sa pati dugaya nya patay sa kung gisugo ka na suka mo ni. Saan man tawa ni bata ay wa man tanahon na. Sugo na to nang paklaro atong patis nga nung suka may gipalit. Saan to? Asa nang una ni bata? Oh, dira cellphone mo. Suko mo ka ikaw pala yung palit dito. Sa takay. Ikaw pala yung palit dito niya. Nakalimot mo ko. Buot di ka. Samtang ka ay.
Musukol na di ka na ko dong. Kano sa pa maka nakamang musukol-sukol og amahan dong. Sa una di maka musukol. Musukol lagi karon. Ngano musukol na maka nako karon? Isugar man mo ginistoryahan. Sam, Tagapay. Ikaw ragi giingon ako, wala ko nasuko. Ikaw ragi giingon ako ato nga. Kung kasabaan po nako. Sa, iguang ni Judy ka. Dali ragi ka makalimot. Ay, buangay. Gakaot yun akong dughan da. Kaya kung tubig ito kay kanalimpyo ha. Tubig kikaot kay akong dughan. Kaya tubig. Buanga, nagtuod yun yung kabusukol na kanakoril da. Kaya kung tubig ito ka. Kanalimpyo ha. Nasuko na po. Utas dughan ako. Nagtuom yun kung bata musukol na ako. Nangisog mo sa pagpangisog na ako. Buanga, gigamit mo di akong utudlod. Ay, gingnan akong atura. Atur niya gamita sa iyang panguyapan. Ako mo nung gigamitan ng una nun sa akong utudlo. Buanga, sipyat ko da. Saan yung bata? Ay nga, sugog tubig asa naman itong bata ah. Lang ngayon, yun din yung bata day, bisa kung saan. Sa tubig raw dugay kayo. Dugaya na dong ay. Pag tinunghawan ako, makuyapan ko, di ba? Sus, tinunghawan ako. Hey, what happened? Saan man yung pati mabuwag sa bunan ni Ril? Ano man eh? Ingon ka limpyo. Muna akong gibot ng safeguard sabon. Oh no! Ang sa din yung kuwan day. Kuwan na limpyo anak. Kuha na di ayo. Hi guys, ayaw to nyog bata sa inyong anak ha nga magtudlo mo nga maunay ra demo sa inyong itudlo sa inyong anak. Shout out ko dia sa ako mga agaw nga vlogger sa Mindanao. Si Insantons, Davao Traveler, ug si RRTO Vlog, ug ni Bitmaster, ug San Fernando Vines, ug sa Cebu Vines, ug ni Boy Hotdog, Ins, ug si Buburan TV. Ug uban pa nako nga mga kauban sa vlog, unya na lang sa tamoy shout out kay mataas ang atong video. Bye-bye.